Cebu, paghinulsol na mo og balik na mo sa Ginoo. Kabantay mo, nahitabo sa inyong lugar kaniadto, adunay dako kay linog, sunog, mga katalagman na nahitabo sa inyong dapit, og karon na pod bagyo na pod. Ug sa tanang mga lugar nga apektado sa mga katalagman sama aning bagyo, wala ko rin kasulti sa inyo ha. Gitawag mo para maghinulsol o mobiya sa inyong mga sala kay hadool na gayud ang pagbalik sa Ginoo. The Bible says in the book of 2 Chronicles 7 verse 14, "Kung ang akong katawhan mubalik kanako uban sa dakong pagpaubos ug mubiya sa ilang mga sala, papason ko ang ilang mga kasalpanan ug akong patalingugan ang ilang pagampo ug ayuho nako ang ilang nasod." Walay laing makasulbad sa mga katalagman nga nahitabo sa kalibutan karon. Walay laing makasulbad ani kun dili ang mga katawhan kinahanglan mobalik sa Ginoo. Mobiya sa ilang mga sala, mobiya sa ilang pagsimbag mga Diyos-Diyos, pagsimba sa ilang pagsimbag mga bato, mga larawan, mobiya sa pagsimba ni ana mga butanga. Tungod kay maunay usa sa mga kaligutgutan sa Ginoo. That's why ang mao ni nahitabo karon sa kalibutan. Ipadala ang taong linog, ipadala og klase-klaseng katalagman ug karon na pod fresh pa kaayo. Bagyo, kusog kayong bagyo. Daghang kayong balay nga anod, daghang kay apektado, baha, mga balay halos kanang natabunan tungod sa tubig, so tungod kay dako ang tubig ug labi sa tanan, daghan kay mga nakabsan og kinabuhi. Manang usa ni kadakong sign na kinahanglan mintras dili po ang tanan, mintras katalagman pa ang gipadala sa Dios, napay chance na mobalik sa Ginoo tungod kay ang Ginoo nagulat nimo para maghinulsol ka ug andam ra gyapon siya mopasaylo sa tanan nimo mga kalapasan. Kung sa tanang mga lugar nga apektado ani mga katalagman karon, gitawag mo sa Dios sa paghinulsol ug sa pagbiya sa tanan ninyo mga kalapasan. Mintras dili po yung tanan, balik na sa Ginoo. Kini nga tong mga higalang mga sulpot ba, murag yun og tawag ini nga correct. Nganong mura man og correct? Tama man na nga manawag ta og paghinulsol. Dili ta mo supak dinha nga manawag ta paghinulsol sa mga tao para mobalik na sa kabubuton sa Ginoo. Pero ang question din na, tinuod ba gyud ba? Nga kung naami or na ang tao naa sa inyo ang gitawag pundok, makabalik ba gyud siya sa Ginoo? No sir, no ma'am. Ngano man kay ato ang hinumduman, una, ang Dios na ay gihatag og grasya diha sa iyang simbahan, unya ang iyang simbahan mao ang mag-dispense ni anang maong gitawag og grasyaha. Katong grasya ba sa iyang kamatayon aron ta maluwas? Kay dili man ta maluwas og wala ang kamatayon ni Ginoong Kristo, katong iyang dugo. So maangko na totoo ang iyang dugo pinaagi sa gitawag og tubo sa kaluwasan nga sa Katolikong pagtulunan gitawag sa sakramento, bautismo, St. John chapter 3 verse 3 to 5, pagkahuman confirmation, Acts chapter 2, sa pagkahuman kining Santa Eucharistia, St. John chapter 6 verse 52 hangtod sa tawag ini 65, pagkahuman kining gitawag og sakramento sa kumpisal, St. John chapter 20 verse 21 to 23, ug uban pa nga mga sakramento. So, diha na to madawat ang kamatayon ni Kristo aron makaingon ta nga nakabalik ta sa Ginoo. Kanang ingon ni Propeta Isaias, "Dali mo maghusay ta, bisag unsa ka pula yung sala, ako ang pupution." Mahimo nang maputi ang atoang gitawag og kalag kung makadawat ta sa grasya sa kamatayon ni Kristo pinaagi ni anang maong gitawag og mga sakramento. Pag dili ka makadawat ana, bisan pagkamilyon ka maghinulsol, kamilyon ka mingon ka, "Lord, pasaylo ako sa akong mga sala," o nya pagka manuwa ka kadawat ni anang maong grasyaha, agiingon na Ginoong Kristo nga kung di ka makadawat ini, di ka gitawag og maluwas, useless nang inyong panawagan nga mubalik mo sa Ginoo. Ikaduha nga gitawag og punto, kanang pag-ingon ninyo nga mubalik mo sa Ginoo, mubalik ta sa Ginoo, ang question, kana ba Ginooha nga imuhang gituuhan mo ba ng Ginoo nga nakasulat sa balang kasulatan? Dili sir, dili ma'am. Ngano man kay kanang Ginoo ninyo, kanang Kristo ninyo man ang inahan. Ang among Kristo kanang nakasulat sa balang kasulatan na ay inahan. So buti pasabot, kung mingon magbalik mo sa Ginoo niya, naamo ang pundoka, kaning pundok aning actually pastoy-pastoy man ni, propeta-propeta man ni. Kung diha mo moadto, wag gyud kaluwasan bisan pagkapila mo moingon nga luwas na mo, giluasan ra mo. Ikatulo, kanang ingon sa balang kasulatan nga ang Dios dili mo puyo sa balay nga hinimo sa tao, kay sumala pa Salmo 127:1-2, kawang lamang Ang mga tao o ang mga tao nga nagtukod og ilang kaugalingong balay, gawas ang Dios magtukod niini. Kanang mga pundok or mga panimalay, actually kanang panimalay man gud, imong basahon ang Balang Kasulatan, refer na sa iglesia. Sumod pasabot kung naa ka sa sekta or kanang pundok nga tao ray gatukod, dili ka makabalik sa Dios. Hinunuan nakigbato ka sa Ginoong Dios. So kung masakop ta ining punduka, kining nanawagan karon nga maghinulsol mo, di ta maluwas. Ug ang tunglo magapadayon. And kanang giingon nila nga nahitabo nga katalagman sa Cebu, katalagman, ya, abot pasabot natural gitawag og calamities. Actually, sa nakita nako sa akong observation ug sa akong pamalandong, usa sa mga dako nga mga hinungdan nganong gitugot na sa Dios. Actually, ang Dios dili man musugot unta ug pag-antos, mag-antos ang tao, pero ato man ang gipili. So sa dihang ang tao mohimo og sala, nanawag ta sa kapungot og tawag ini nga silot sa Dios. So nganong nitugot man ang Dios ni anang mao mga butang, kay posible nga daghan ang mga taga Cebu, di lang taga Cebu kundi sa tibuok Pilipinas, nga ni-tolerate sa gitawag og sayop. Og kana nga sayop, usa dinha kanang pag-tolerate sa mga sektang sulpot nga nanginsulto sa Dios pinaagi sa pagbugal-bugal sa mga balaang mga butang. Ako ang yun ang ginabalik-balik always, ngano man kay before ba yan niabot ang mga Protestante diri sa Pilipinas, di ka makabasa og record nga naay sa gunson nga mga katalagman nga nahitabo sa Pilipinas. Ngano man kay pure pa man gud ang faith sa tao at the time. Pure pa ang faith sa mga Filipino at the time, especially sa Cebu. Kaya ang Cebu man gud, mao man gud na siya ang kanang bitawng based sa tawag ining Christian faith. Gano man kay diha sila may unang tawag ining nidawat. So sa dihang niabot ang Protestantismo, uy, daghan namang bagyo. Daghan namang linog. Nya dili naman kasimpleng bagyo-bagyo lang nga hinay kayo. Kusog pa gyud kayo. So buti pasabot, usa sa mga dagkong hinungdan kanang ato ang pagtolerate sa mga sulpot nga nanginsulto sa Dios, giinsulto ang Ginoong Kristo, giinsulto pa gyud ang iyang inahan. Giinsulto ang Kristo pinaagi sa pagtukod og ilang kaugalingong pundok, giinsulto pa gyud ang inahan. Kay limang kag sa mga babae nga ilang atakihon, kini pa gyud bayhana ang ilahang paboritong atakihon. Nya usa sa ilang pamaagi sa pag-atake kag Kristo ug sa iyahang gitawag og inahan kanang pagbugal-bugal sa mga rebulto. Daghan mga hitabo nga kana bitawng naay mga witnesses nga niingon nga pag magbugal-bugal ka sa mga imahen sa mga santos, naay katalagman nga maabot. So, kung pasagdan nato ni mga sulpot nga mag-ingon ani, daghan pang katalagman ang moabot. Ngano man kay dili motugot ang Dios nga mapanamastamasan, mabugal-bugalan ang mga butang nga naay koneksyon niya ug ilabi na kadtong mga tawo nga iyang gipili nga naay koneksyon niya. Kanang mga sulpot, wa man nay koneksyon ni Kristo. Wa nay koneksyon sa Ginoong Kristo ug sa Dios. Ngano man kay kanang mao mga punduka, gitukod lang og tao ang ilang mga pamulong, ang ilang mga gipangbuhat, man-made lang. No, human action lang, walay gitawag og divine providence, ngano man sa hinungdan nga nagrasya na kay tao ra may gatukod. Mo na akong panawag lang og kanang paghinulusol, Simbahang Katolika perminti manawag ana. Mo ba tanay santo sa kumpisalan, daily ang pari magpakumpisal. Ngano man kay kaluwasan man pagbag-o sa kaugalingon, mobalik ta sa Dios. Pero sa inyo manawag mo paghinulusol, asa inyo dadon? At kung usa man grasya inyong madawat, ilang madawat kung mutuo sila ninyo? Disgrasya, ngano man kay kanang inyong pundok gitukod lang tao. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Samuel II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid ko, mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito Until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.